motor na. Wala pa sila. Loh. Oh. Away, wait up. Muna sila guys, oh. Muna sila guys. Muna si Paparnil guys. Bro. Mana si Master Anwarius Paniki Ataki. Si Master Jalil, sila Master Box. Bypass. Pas tayo para cute. Going Mintan 433. Karo kan singot oh. Time check 5:25. Kanina na. Agay! Total? Iya kape? Ako ba niya? Dahil ako po ang Jess. Hang? Herman, ikaw rin mo ba? Oh, wala pa. Wala pa na kailangan. Papa rin. Ha? Papa rin mo ba? Okay, sige. Sige, si papasalan ta. Kaya, kape Milo. Milo? Mo ah. Milo, kape, kape. Pakape? Motor ba ni? Natutuan ba? Nagawin na ang option ka. Ay, sa kaning halutek. Char. Di ba di kagsoy ba? Lari. Ano ka di? Di ba? Sa remover na? Sa kwan. Sa ping kapabay, mga kwan na bay, mga tawag gani. Actually, gumug ba? Wala nang kalalaban. Ano yung mga gamay? Ah, sige taghangin na. Naman tayo gagawin ba? Ano yan? Ah, with snake na. Tara. Game. Pag shades? Meron din makuha yung Ah, sorry. shades? Dala kay hayag na. Ala. Sulag. Hello. Get one. Git pa ganit. Lala. Ang bayside na tag, ang bayside na concert. Ugigi. Iran pa dyan ko, gra. Ay, tama. Saka na ta og sugod. Boss, wala eh, boss. Nanami. Tara, sugod na. Time check 5:50. Tama gyud. Oy, palabanay. Oy, palabanay flats box. Oh, push, yo. Woo.
Up, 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 up. Sorry. Diretso ba yung kagkuhan ron? Nil, Carmen. Yate. Sacred Heart. Balik kita pa uli. Lil. Diyan na ito maligo. Pinauli na daw ta. Moto ka mo nga napali nang naghangin diri mo na. Mon. Alik siguro gyud eh. Sige na pa lang. Basta katong gina sa kuan. Sa Bikiri manggod nag-ulan na. Basta dito nagikan. Woo! Pwede na mainom, di ba? Ako tag tubig. Oh, kapalit ba din? Oh, Jesus. Kapalit ba yun? High pressure ba? Grabe ba Yay! Woo! Lalo! Oh, chill lang kasi Jalil, oh. Ano yung chill? Dili taligsik yun eh. Taligsik, wey. Saibit yung hangin. Malagos, Barangay Hall. Ah. Woo. Parnel. Musa pa Parnel? Ilan ta? Ilan ta? Tapan. Para tagpaypayong? Taod. Ayaw may busy nila bro. Ano to? I see you. Dai ito. Oh, ano kung bang kumusos gud ba? Waso si mo gi. Saba man. Ay, salamat patag na. Patag nila. Patag nga 5.6. Kaligwan parts. Lima kaligwan na ka. Ay pag logos tagsaka. Kibitan mo kaligwan. Kita oy. Ito ba? Okay kita na ba? Lima barang ko. Ano ba ay? Atin sa tali sa mo. Ha? Ayo. Nay tawo si balaywang. Ha? Sadaan man nimo. Sugod ay ka na kay nana pero na kay 50 mil nga binulan. Nagunahon na man. Ano? Okay. Sa gay dapita. Barangay Hall sa Carmen. Ay police station. Oh, sa may police station. Time check 6:30. Ha? Woo! Muna ang taon-tawa no? Panaw ka na? Oh. Oh. Ito, mahal na ta? 6:30 mo tadaan? Wala ba kanan ng taas? Ha? Wala na. Wala na gani. Dari na, basig na ni prito. Ayo. Sarado pa. Di man bala ko iluto sa landong palunin sa kadyot. Sa iyo pa man po, sa media pa. Estimate man ako
Pili ito, pili. Mo nang marketing strategy. Ukad mo, ukad. Yan, yung ano, kanyang camera. Yung kamot ko. Yung na. Ay, balik natin yan. Ay, go. Ako may order sir. Sabi yung sir bro. Sili din, no? Kasi yun, ano? Ang suot sa mas ba? First time. Ano ba itong last? Ano yung last mo? Saan ka agad ko? Pero bang nagkam. Dito, Sa barangay ba? Itong sabakan yung drama yun. Ay, di na itong dati na sa daron. Kapag ba? Last one. Carmen, Malalan. Pero at pa nga to, nahan ka ba? Kasi pagbaon na lang mo kanon. Ano? Kang silupin. Ay, di mo dito ngaon kita. Kansas Carmen Centro. Ay, nada dito dahil. Amay, kabutan ito ron. Manlupad na mandugan eh. Bukan na pa ko. Tara, game. Selamat. Tarong ba flat box? Ay, pamahaw. Nasa City Media. 723. Ah. 601 above sea level. Kabot ka na 800, no? No? Parang ni kabot sa... Uy! Dayon mo. Ngitag init na ba? Oo na bitaw, ngitag landong. Karon ko tinang landong nga, ngita na init. Pisi to Nel. Ay, Lil, pisi to Lil. Tambli kayo pa ng sakaran niya, bahala ka diyan. Hatay lag pisi ka kay pabiran na mi. Uy, gold. Hinihintay lang. Hinihintay lang god, marabag soldado. Nah, terus. Baan? Uy, pag sure. Cambia. Ichino kata. Eskwelahan na. Kadalian. Elementary school na. 351 television. Musi level na. Ano, saksurya. Okay, 353. Tag. Tunawa eh.
Nong. Muntag. Dagan ka. Konsyal di. Dagan ko ron diri. Kay para ako anan diri. Pag makadaw ko diri, patag na nako ni. Patag ka na naghagdan na. 9 10 11 14 Ah, 14 bundak ka dil. Hapit na day. ha? Hapit na. Tabaguan. Grab tag balik. Ha? Ito di oh. Ulan kayo. Kaya 30 minutes. Bot lang. Wala ra siguro. Dalang sa kanto. Oh. Kanto dito. Oh. Wala ro eh. Ah. Wait lah. Saya pa kayo. Snibi akong budget diri. Si media pa. Ano? Asa ta? Ano? Maligog ulan. May pasundungan ano? Eh, Ano? Ano? Ah. Yawa. Undang to sila ba? Nara po ni magbike og kanang ulan eh. Yung lawas di kasabot. Init sila. Init kasi tubangan niya. Yung likod kaya patimbog nawa. Oh. Pero ako, buylo kayo ba yun? Teha. grabe. Grabe. Wala nag-gear si Gando na ka dis. Asan? Aso no? Si Gando. Ah, si Canadera po, bro. Ayo pa kayo eh. Saan sir? Kaya ra sir? Balik ko dito. Wala pa kami balik dito. Sana all. Woo! Walandong sa mo boss, murag basa naman kay mo. Alay, singot ni. Sigot din na. Oh. Gamit yung gini mudguard ano ba? Gamit yung guys sir. Gamit ito. Wala na. Tim sulti ni mo wang. Kaya pa kay wang? Ha? Bugat na daw, bugat. Ha-hallucinate ka lang. Wala. Wala na. Ah. Hindi ka palakas ng name. Ha? Name drop. Name plate. Kagawan ninyo daw. Mag-rap battle pag yun. Sige hangat na kayo. Yan, 8 naman ito rin. Anong goro yung Ocho. talas? 8 ang. Year 8 today ka? Go yung Oh. talas. 8 na pug ko. Isa kwan daw? 8. Kung likod mo. Hindi ka maka... Tatlo na lang kayong rapper sa... Ilustrado. Talado? Wala ka pa sa top 3! Grabe magka-trash talk! Tara! Tara! Itulak na ako ng right out na! No? Char. Hallucinate ka lang. Tara kay wala ni klarong istoryahan ay takabot ani ron. Ah. Let's go, let's go. Akong mask, wag digin, wag pulos. Tatay yung basa ah. Lubak tanaw box oh. Sana all. Wag. Luga na ba? Ah, but wait, there's more. Napagay pasaka di ay. Ngayon saging oh. Libre man ni. Puro kambingan. Banana chips.
Nay, landong dito. Dara ko siya paulan gid siya. Ulit kawanan. Ay, salamat. Si kauban nimo, sir. Ano? Panawag mo na. Uy. Miga na mo lilaw. Miga na mo lilaw. Miga ni mo. Minum tag milk tea. Ay, salamat. We made it. 10:58. Oh. My God. Ang Dira ta mulusulod? Ito si Rodel. Dira ta mabot ito di ay. Nah, buti wag tabak. Isa. Lah, may buntag oh. Ano siyang pasulod sa pasulod nila? Asik-asik, di ba? Lel? Oo. Ni, asik. Ha? Ulan day. Ba. Wala dito subida. Ano ni subidi? Kundi makaya, baklay lang. Gani. Sulat salig wala sa wala dyan lang namin 42. Hala, Slide kayo lingkuri lang. Kulang timbang likod. nagpamati akong tuloy. Maglingkod. Baba kayo. Uy. Relax na ako akong. Uy. Grabe. Udanlog unang likod. Aduh, Wala na, nabuang na mga tao na naka dire. Gusto na po ko. Jersey gan. Sa naibisor eh. Ha? Ano yung naibisor? Bisamok ko. Sama ni si Abib. Uy, Abib! Ay, Arnel eh. Asa ikan, sir? Sir? Asa ikan? Dito tang barakatan. Kita na barakatan, pikas naman to. Oh, kan nih, videoan tani. Lah, ulod dah. Bilo ka? Napa may pasaka dire? Isa pa? Taas pa yun? Napa dia? Olo, napa? Ay, ito na. Fourth na ko ba? Oh, 44. Invitation. Saman, ulan ta? Basta lagi ka, sir, ulan? Ulan, sir? Tingot lang ini. Singot tatanan? Tingot ito ya. Tara. Ulah. Ngang. Sabag, break kay murag wina ba? Murag bus. Woohoo. Adere na namin bilin na dito sa kamitusan. Nay bayad. Ha? Nay bayad nong. Ana agad kay bantay man. Ano? 50 man kayo yung bahay kay kita lang yung dakwag. Na ba ginawang na. Pala bayad, pala pangalan. Kamo lang yun. Ah. Ah, sige. Huh. Ah, sige, dari lang dito. Kailan ako pasro? 5.
Pastel lang si Arnel. Ikaw talang dadaan para gamay lagbantayan sa angkol. Yung driver na, dagan na tanan. Dagan na tanan. Tulog ka buk, tulog ka buk, magdala. Sa isahon.